Sa wala pa naglungtad ang tanan, ang atong mga makita ug ang dili nato makita, ang Dios na ana. Gibuhat niya ang tanan. Walay nagsulti sa Dios unsaon pagbuhat sa kalibutan. Siya lang nagbuhat sa tanan pinaagi sa iyang gahom ug kahibalo. Ang Dios ray makasulti sa ato, giunsa niya pagbuhat ang kalibutan ug para unsa kini. Mao kini ang istorya nga gisulti sa Dios kanato sa Biblia. Sa sinugdanan, ang kalibutan hawang ug walay sulod. Apan ang Dios na ana, ug naa siya'y plano. Ang Dios miingon, Mutungha ang kahayag. ug mitungha ang kahayag. Gihimo sa Dios ang kahayag ug ginganlan niya ang kahayag adlaw, ug ang kangit-ngit ginganlan niya gabii. Nahimuot ang Dios sa kahayag. Nahitabo kini sa unang adlaw. Sa ikaduha nga adlaw, ang Dios miingon, Magbulag ang tubig sa yuta ug ang tubig sa langit, aron adunay wanang nga magbahin sa ila. Pinaagi sa pagsugo sa Dios nahitabo kini. Gibuhat sa Dios ang langit ug nakita niya nga maayo kini. Nahitabo kini sa ikaduhang adlaw. Sa ikatulo nga adlaw, ang Dios miingon, Matingog sa usa ka dapit ang katubigan, aron mutungha ang uga nga yuta. Muturok sa yuta ang mga tanom, gikan sa pinakagamay hangtod sa pinakadako. Maghatag sila og mga bulak ug prutas, ug naay mga liso aron motubo nga parehas nga matang. ang tanan nahitabo sumala sa gisugo sa Dios. Gibuhat niya ang yutang mala ug dagat, ang mga tanom ug kadtong mga kahoy nga mamunga. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Nahitabo kini sa ikatulo nga adlaw. Sa ikaupat nga adlaw, miingon ang Dios ug mipakita ang adlaw. Gibuhat usab niya ang bulan ug mga bituon, ug miingon ang Dios, Mutungha ang adlaw, magdanag og kahayag sa adlaw. Ang bulan ug mga bituon magdanag sa gabii, ug sila magsilbi nga mga timan-an sa mga panahon, adlaw ug sa tuig. ug nakita sa Dios ang tanan nga iyang gibuhat sa ikaapat nga adlaw maayo. Sa ikalima nga adlaw, miingon ang Dios, Mutungha ang tanang matang nga mga langgam sa kalangitan. Mutungha ang mga isda sa kadagatan sa tanan nga kulor ug kadakon.
Ang Dios ang nagbuhat sa tanan nga mga mananap sa tubig ug sa langit. Bisan ang labing dagkong mga iho ug mga balyena. Gipanalanginan sila sa Dios ug giingnan nga magpadaghan. Punon ang kalangitan ug kadagatan. Ug nahuman ang ikalima nga adlaw. Sa ikaunom nga adlaw, miingon ang Dios. Mutungha sumala sa ilang mga matang. Mga kahayupan nga gakamang sa ugang nga yuta. Ihalas ug pinaaghop nga mga mananap sumala sa ilang mga matang. Ug mitungha ang tanang kahayupan. Gikan sa kinagamyan hangtod sa kinadak-an, matag gidak-on, porma ug kolor. Gibuhat sa Dios daghang matang nga mga mananap. Ang uban naay sungay ug ang uban dagko ang dalunggan. Ang uban mukaon og tanom sa yuta ug ang uban mangaon og dahon sa kahoy. Gibuhat sa Dios ang matag usa nga lahi-lahi ug nakita niya nga maayo ang tanan. Miingon usab ang Dios. Buhato nato ang tao sumala sa atong dagway. Sama kanato sila makahuna-huna, makabati, makasulti ug makadesisyon. Dugang pa sila magahom sa tanang kahayupan, mga isda, langgam ug atimanon nila ang yuta. Ingon ni ana ang paghimo sa Dios sa unang mga tawo. Espesyal sila tungod kay sila lang ang gibuhat sa Dios sumala sa iyang dagway. Gipanalanginan sa Dios ang lalaki ug babayi ug nag-ingon. Musanay kamo og panaghan, ug lukpa ang kalibutan. Gihatag ko sa inyo ang trabaho sa pag-atiman sa tanan nga akong gihimo. Nakita sa Dios ang tanan niyang gihimo. Ang tanang tanom, tanang mananap, ang tibuok kalibutan ug ang tawo, ug tan-awa kini maayo kaayo. Gibuhat sa Dios ang tanan sumala sa iyang giplano. Ug sa ikaunom nga adlaw, nahuman ang tanan niyang buluhaton. Sa ikapito nga adlaw, nagpahulay ang Dios sa tanan niyang buluhaton. Usa ka espesyal nga adlaw kini, tungod kay nahuman ang Dios sa paghimo sa tanan. Ug ang tanan nagtrabaho nga hingpit sama sa iyang giplano. Ug miingon ang Dios. Espesyal nga adlaw kini, gipanalanginan ko ang ikapito nga adlaw ug gilain kini ingon nga balaan tungod kay niining adlawa magpahulay ako gikan sa paghimo sa tanan. Kumusta? Ako si Adan. Ug ako ang unang tawo nga gibuhat sa Dios. Kining lugar nga imong nakita mao ang tanaman sa Eden. Sa gibuhat ako sa Dios, gipapuyo niya ako dinhi o giingnan nga trabaho nako ang pag-atiman sa tanaman. Karon gusto nako isulti sa inyo giunsa ako pagbuhat sa Dios. Gihatag sa Dios ang tanan ng maayong butang nga akong kinahanglan. Nahinumdum ka ba nga gibuhat sa Dios ang kalibutan sa unom lang ka adlaw? Sa gibuhat niya ang langit, ang mga tanom ug ang tanan nga mga mananap, nagsulti lang siya. Apan ako, gibuhat sa Dios sa espesyal kaayo nga paagi. Aron mahimo si Adan, nagkuha ang Dios og abog sa yuta ug gigamit kini aron maporma ang iyang lawas. Unya, gihuyop niya sa ilong ang gininhawa sa kinabuhi.
ug nahimo siyang buhi nga binuhat. Ug sa ingon ni ana gibuhat ako sa Dios. Maog kadto ang unang adlaw sa akong kinabuhi. Gawas sa paghimo kanako nga lahi sa tanan, ang Dios naghatag sa ako og usa ka matahom nga tanaman. Gibutangan niya kini og suba aron matubigan ang tanaman. Ang tanaman daghang laing-laing mga kahoy nga gapamunga og lamian nga mga prutas. Natilawan na nako ang halos tanan nga prutas sa tanaman. Kini nga kahoy naghatag og matamis nga peras. Kadtong didto nga pinakadako nga kahil, siguro mukaon ko og usa karon. Ang Dios nag-ingon nga makaon nako tanang prutas nga bunga sa kahoy sa halaman. Gawas sa usa ka bunga nga dili ko pwede kaunon, ang sa kahoy nga gahatag og kahibalo kung unsay maayo og daotan. Gisulti sa Dios nga klaro, nagpasidaan kanako dili kaunon ang bunga niini, ningon siya. Adan, ayaw kauna ang bunga sa kahoy nga gahatag og kahibalo, unsay maayo og daotan, kay kun mukaon ka niini, mamatay ka. Nasayod ako nga sayop ang pagkaon sa bunga sa kahoy kay giingnan ako sa Dios. Dili nako hibaw-an kung unsa ang ipasabot sa pagkamatay. Siguro kini ang pagpalayo sa Dios. Lahi kining kahuya, gitawag kini nga kahoy sa kinabuhi. Ang Dios miingon nga kung mukaon ko niini, mabuhi ko hantod sa kahangturan. Ang kinabuhi gikan sa Dios, ug mao kana nga mahinungdanon kini nga kahoy. Dili maayo nga mag-inusara si Adan. Gihatagan ako siya og matahom nga puy-anan, ug ang pag-atiman sa tanaman, apan kinahanglan niya ang makauban ug makatabang sa iyang mga buhaton. Adan, tan-awa, aniya ang tanan nga mga mananap nga akong gibuhat. Gusto ko nga hatagan nimo sila og ngalan, kung unsay imong itawag sa ilang, kana ang ilang ngalan. Wow! Daghan kaayong nagkalaing-laing matang sa mga mananap. Ginoo, katingalahan ka. Tan-aw nato, magsugod ko sa inyong duha. Tawgon ko kamong mga iro. Oo, gusto nako ni anang ngalan na para nimo, ug ang malipayon nimong pagwarawara sa imong ikog. Tan-aw nato, gusto ko ang ngalan nga Leon. Apan kinsa man ang ngalan niya ana. Tan-awon ta. Dili ka na maayo nga ingalan kanimo. Gamay ra ka kaayo. Kabalo nako. Kamo nga naa sa mga kahoy, oo kamo. Tawgon kamog mga leon. Kamong mga gagmay na ako'y eksaktong ngalan. Tawgon mo nga mga milo. Kining saba, tawgon nga manok. Kung ikaw usa ka himungaan. Tan-awon nato, kamong mga dagko nga mananap, tawgong mga elepante. Pero pag amping, ayaw tumbi ang mga piso sa inyong dagkong mga tiil. Kamong duha, mga iring. O kanang naa sa inyong balhibo, mga pulgas. Kamong nagbitay sa mga sanga. Akong tawgon nga mga unggoy. O kanang naay 8 nga galamay, tawgong lawa-lawa. Nakita sa Dios nga nalipay kaayo si Adan sa iyang mga trabaho. Apan, nakita sab niya nga kinahanglan ni Adan ang kauban. Usa ka kauban aron mahimong pamilya. Naay mga anak ug magmalipayon. Adan, maayo ang imong nahimo sa pagngalan sa mga mananap, apan masayon kung aduna kay kauban nga mutabang sa imo. Oo, ang pagngalan sa mga mananap nakapakapoy sa ako.
ug karon gikapoy nako. Siguro matulog sa ako. Matulog ka na, Adan. Ug samtang gakatulog ka, mag-andam ako og usa ka matahom nga sorpresa alang kanimo. Oo, amahan, gikapoy kaayo ko. Hinaut unta nga nalipay ang mga mananap sa ngalan nga akong gihatag sa ila. Unya, gipakatulog sa Dios si Adan, o gikuha niya ang usa sa iyang mga gusok. Gikan ni ining bahina ni Adan, giumol sa Dios ang babayi. Gibuhat niya siya nga matahom kaayo, ug siya ang hingpit nga kauban ni Adan. Adan, Adan, pagmata na, ani ana ang kauban nga akong gibuhat para sa imo. Wow! Kagwapa niya. Siya usa ka tawo nga sama kanako. Mahimo siyang akong asawa hangtod sa kahangturan. Kay gibuhat siya sa Dios gikan sa akong lawas. Gibuhat ko ang unang lalaki ug ang unang babay gikan sa parehas nga unod. Busa, kun ang lalaki ug babay magminyo, kini alang sa tibuok nilang kinabuhi, ug sila magmatinud-anon sa usag-usa. Ang lalaki kinahanglan higugmaon ug atimanon ang iyang asawa, ug ang babay kinahanglan pasidunggan niya ang iyang bana. Dili na sila duha, kun dili usa na sila kaunod. Adan ug iba, gusto ko kaayong malipayon kamo dinhi sa tanaman. Gihatag ko kaninyo ang tanan nga bunga sa tanaman aron kanon, ug gitugyan ko kaninyo ang pagdumala sa tanan nga mga butang, ang mga tanom, mga mananap, ug ang tanan sa yuta. Apan hinumdumi kining usa ka sugo, ayaw ninyo kauna ang bunga sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug sa dautan. Kung mukaon kamo ni anang protasa, mamatay kamo. Nahibaluan ko nga daghan pa nga mga butang nga dili ninyo masabtan. Apan musalig lang kamo sa ako. Gihigugma ko kamo o gusto ko nga kauban kamo dinhi sa espesyal nga lugar hangtod sa kahangturan. Sa niining pagiha, gitukod sa Dios ang kahusay sa tibuok kalibutan. Gibuhat niya ang tanan nga adunay katuyuan. Gibutang niya ang tawo sa pagdumala sa iyang gibuhat, ug nakita sa Dios nga ang tanan maayo kaayo. Kadahom una-unaon, kung diyon sa mo ako pagbuhat, gibuhat sa imong dagway, pinaagi sa imong gugma. Nagandang kaog lugar para sa amo nga duha. Kung tanawon ang gibuhat mo, puno sila sa himaya mo. Gamhanan nga Dios, nagbuhat sa tanan, gahigugma o gabantay, naghatag og kalinaw, ibawan mo ang tanan. O Diyos, ibaw na mo nga, malugmaong Diyos ka sa langit, hangtod sa kahangturan. Ibuhat mo ang matahom nga kalibutan, pero ako naginusara. Ihatagan mo ako makauban, o kami giimong usab. Gamhanan nga Dios, nagbuhat sa tanan, gahigugma o gabantay, naghatag og kalinaw, ibawan mo ang tanan. O Diyos, ibaw na mo nga, mahigugmaong Diyos ka sa langit, hangtod sa kahangturan.